Good morning, everyone. Hello. Magbuntag sa kanyang tanan. Good morning, everyone. So, We smile. once again, di na punta sa short live na to about the Word of God Mga 6 minutes. in 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Balik ko na ako. 1 John chapter 2 verses 15 to 17. Ingon diri, ayaw ninyo gigugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, ug ang pangibog sa mga mata, ug ang pagpagarbo sa kinabuhi, dili gikan sa amahan kundili sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw, ug ang pangibog niini, apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios, magapabilin hangtod sa kahangturan. So, gipahinumduman kita no sa giingon na ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Dilibot pasabot na kanang naata sa kalibutan nga di na lang punta maning kamot sa atong kinabuhi kundi di pahinumduman kita nga ang ato ang gugma diha sa ato ang labang makagagahom ug ang preparation nato sa atong spiritual life is labaw gyud kaysa sa ato ang mga preparation dinhi sa kalibutan. Mga dyan na siya mga igsoon, no? Kanaginaingon nga ayaw higugma ang mabutang sa kalibutan. Kaya na siya sa kalibutan lamang. Kung mabilin kini siya dinhi life after death, no? Yes. Gani ang kanang diya nga hubok kita nga gipretaw, hubok po sa kita nga mabag sa sa bakan sa Ginoo. So wala dito tayo mabit-bit. Wala tayo bit-bit nga mahiyas, wala tayo mga bit-bit nga makabtangan, mga bulawan nga atong giipon sa kalibutan. Yes. Sa ato ang pamilya, tinguhaon nato ilabi na sa atong anak no. Ato silang pahinumduman sa pinakaimportante nga butang dinhi sa kalibutan nga dili lamang ang kaning gitawag nato og mga sa secular nga ilahang pagpaningkamot kundi nga spiritual usab nga pangandaman nila sa ilang kinabuhi. Kinala atong ibahin sa mga igsoon mintas buhi patali ni sa kayutaan mga igsoon dili kita makapokus sa secular apan kinahanglan kayud usab nga ato pod ipalabuan ang panahon sa spiritual nga aspect isip kita mga tao anak sa Dios. Amen. So kana gyud no usa ka role nato nga mga parents sa atong mga anak nga ato silang i-remind unsa ang importante dinhi sa kalibutan. Ang ato ang pagpangandam dili lamang gyud mag-focus sa mga material nga mga butang sa secular nga mga butang kundi tudluan gyud nato sila no kay kita baya ang ginikanan kita ang guide sa atong mga anak. So ato gyud silang tudluan Nato nga mga maayo mga butang bana dito sa sabana lakip na sa itong mga anak ug mga kaanakan apan ayaw igugol imong panahon di lamang sa secular mga butang nga imong maangkon dinhi sa yuta mas labaw gayud nga atong ipangandoy nga ang mga butang nga espirituhanon kay mao na atong balunon una sa panahon nga kita matubang sa dakilang magdedikha. Yes. Kanang every time gani na prayer meeting, si Renz Kelsay dili na siya mo attend. Daghan siya mga alibay masuko jud ko kay kanang unsa di ay kanang mo-attend lang kag prayer meeting kung naa na kay panginahanglan sa Ginoo. So ato jud na siyang di gyud ta kapuyan nga mag-guide sa atong mga anak kanunay no nga kanang isubsob gyud nato siya sila sa spiritual nga kinabuhi ngay kung mangandam man ta sa dinhi sa kalibutan sa ilang kaugmaon labaw gyud nga atong pangandaman gyud ang unya ang pagbalik sa Ginoo ug ang ilang espirituhanon nga kinabuhi kay mao gyud na siya ang pinakaimportante nga butang. So of course paningkamot ta dinhi sa kalibutan apan dili naka-focus lamang diha ang atong pagpaningkamot kun dili labaw sa tanan ang atong spiritual life atong paningkamutan sa Grow tibuok nga spiritually. pamilya gyud. Yes. Sa tibuok nga pamilya, di Yes, ba? invest in the spirit. Yes. To say,
Paggamit ta sa mga ministry sa simbahan, asa man tayo pasilong kanang mga pagsimba, kuyog ang pamilya, mga catechist prayer, mga prayer meeting, diin ato kay gamiton ang mga good things nga gitudo sa atong umahan dahil sa atong mga kaigsuonan ug sa atong mga silbingan. Yes, mo na siya ang pinaka-importanting butang. Mo na siya ang giingon diri nga ayon ninyo gigugmaa ang kalibutan. Maningkamot ta sa tuang pagkinabuhi sa matag adlaw apan labaw sa tanan, ipalabaw gyud nato ang ato ang pagpaningkamot atong pagpangandam sa tong espirituhanon nga kinabuhi. Yes, Jud, mga igsuon, ay Jud si kalimtas sa kanunay. Magdeposito kita sa atong bahandi nga espirituhanon aron ato kini magamit sa pag-atubang puhon, life after death. Yes, unya. Kay giingon man diri kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod ug ang pangibog sa mga mata ug ang pagpagarbos sa kinabuhi dili gikan sa amhan kun dili sa kalibutan. Kana kung sa tuang pagkinabuhi kanang nag-focus na lang ta sa tuang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Like for example, kung magsimba, dili pwede nga magsimba ko nga muni akong suoton kanang pangit kayo ana ba. So naka-focus na ka sa mga material nga mga butang, no. So pahalagahan nato kanunay ang ato ang pagpangandam sa atong spiritual nga kinabuhi. So gingon pa diri og ang kalibutan mahanaw, yes, mawala ta Temporary na lamang. kung mawala ta diri sa kalibutan wa gyud tay madala, no. So og ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog ini apan siya nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Nga naman tungod kay makauban nato unya ang atong labaw makagagahom. So evaluate ang inyong ang matag pamilya nato kada adlaw kung ang ato abang pagmatuto sa tong mga anak nakafocus lang bata sa kalibutanong mga butang. Mga Jud, mga Yes, Jud. no? So, importante gyud na matrain nato atong mga kabataan sa mga espirituhanong butang, dili lang dinhi sa kalibutan. Mga Jud, mga igsuon. Focus yourselves not mainly sa butang sa kalibutan, but more attentively Yes. diha kayo sa espirituhanon nga aspect. Mintas ano na kinabuhi, magpagamit kita sa buhi ng Diyos. Yes. So, kana lang siguro, no? Thank you so much for watching and Yes. God bless everyone. This is Ray. And Grace Antonio, to God be the Thank you. glory. God bless. Bye-bye.